Mga kasama, mayong adlaw ka na tanan. Happy ACS Holy ka mga kasama. Of course, ganung happy mga kasama kay lain na sab nga suking tigpaminaw ang atong lipayon. Surprise na to mga kasama para sa tuang suking tigpaminaw nga atong huli ka! Ayan, atin ka na itong mga kasama, of course, sa RMN DXDC Davao o syempre sa Pride Detergent Powder Antibac, linis ang labada, knock out ang bakterya. Ayan, ato lang ilaglahon kasama ang atuang suking tigpaminaw. Nay, may adlaw kanimo. Ang adlaw po. Ayan, ano sa'yo pangalan ni Manay? Nena. Si Nanay Nena. Ang sanay mag-ibit-bit nga sa siya, Nay? Pride. Pride, you know, all day fresh with antibacterial mga kasama. Ayan, Nay, kung sa katinon nga ikaw certified nga listener dire sa inyong barangay. Ating paminaw man po mga kuan. Oo. Drama. Drama. Oh. Asa man ang estasyon imuhang gipaminawan sa mga drama. Sa DXDC. Ayan, tungod kay imong gikompleto ang among requirement na nga sa tuang isis Holy Cast, ikaw ang atuang hatagan sa nagbaha nga mga papremyo. Dawata to ang t-shirt na ayan, para di gini mo malimtan ha, t-shirt sa Pride Detergent o sa DXDC. Doon na po tayo, face mask mga kasama, antibac ni nga face mask na ayan. Nay, sunod na natay cash, dawata to ang cash, ayan. Salamat. And of course, dawata sab ang atuang Pride Detergent Calamansi and Jasmine mga kasama, perting humutag yun mahumot ang imong nilaban. Of course, Nay, doon tayo sa kasakong bugas. Ayan, dawata. Niya, di pa ginamaunayahan. Yata nga ito mga kasama, ito ang grocery item kang Nanay. Salamat. Ayan, sa Nay. DXDC. Nanasay mo tanan ang ito ang dalang premium perti na ganag bagol yung kanay o sa ito ikasulti sa DXDC o sa Pride Detergent Powder. Salamat sa DXDC o sa Pride. Ayan, salamat kaayo mga kasama. Mao na si Nanay ang atuang ECS Huli ka hatod mga kasama sa DXDC RMN Davao o sa Pride Detergent Powder Antibac, linis labada, knock out ang bakterya. Kauban na to si Rajuman Jenny Mamalyas. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Rajuman Joel Baray, Tatak, RMN. Sa radyo mo, RMN.